Karon tun-an nato ang pulong sa Dios sa sermon nga giuluhan, kasundaluhan sa Dios ug pagtuo. Sa Biblia, daghang mga istorya bahin sa mga kasundaluhan. Daghang mga na-record bahin sa mga manggugubat ni Gideon, sa kasundaluhan ni Josue ug sa kasundaluhan sa Israel sa daghang mga dapit sa Biblia. 굉장히 여러 군데 많이 등장하고 있다는 사실을 확인할 수 있습니다. Basin magunaw na kita, gipaybalo sa Dios kanato nga ang Biblia usa ka libro nga naghatag sa tanang katawhan ug kaalam nga magtultol ngadto sa kaluwasan. Nganong daghan kaayog mga istorya bahin sa mga kasundaluhan? 등장할까? Makapainteres kayo kini nga pangutana. 없습니다. Dili ba ang kasundaluhan usa ka grupo nga nagatubang sa kinabuhi ug kamatayon? 아니겠습니까? Ang pwersang militar usa ka espesyal nga grupo nga gibutang sa usa ka sitwasyon nga kung dili nila mapildi ang kaaway, sila mismo piligro nga mapukan. 바로 군대라고 볼 수 있겠습니다. 예, 그래서 Karon, atong tun-an ang kabubuton sa Dios diha sa Biblia sa sermon nga giuluhan, kasundaluhan sa Dios ug pagtuo. 성경을 통해서 살펴보도록 하겠습니다. Atong ablihan ang 2 Timothy chapter 2. 디모데후서 Atong tan-aw ng 2 Timothy chapter 2 verse 3. 내가 Pagkigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. 나와 함께 고난을 받을지니 Kinsa kita? 또 예수의 Ang matag usa ka nato usa ka maayong sundalo ni Kristo Jesus. 구했습니다. 예, 군사 Dili ba ang kasundaluhan na porma gikan sa paggiusa sa matag individual nga sundalo? Pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. 고난을 받을지니 Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. 하나 Busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. 하려 Mao kini ang gitudlo kanato sa Biblia. 주고 있습니다. 자, Unsa ang gingon sa Biblia bahin kanato? Maayong sundalo kita ni Kristo Jesus. 군사라고 성경은 이렇게 얘기를 했기 때문에 이 Atong tanawon kung giunsa pagkonektar ang kasundaluhan ug atong kaluwasan sa Biblia. 연결되어져 있는지를 우리 Una, tanaw nato ang kasundaluhan ni Gideon. 장면을 한번 찾아보도록 하겠습니다. 먼저 기도원의 Atong atuon ang Judges chapter 7. 사사기서 7장입니다. Niadtong panahon na ang Israel nagantos sa malisod nga pagmando sa Midianhon. 억압을 받고 또 압박 속에 살았던 입장이었습니다. 예, 그래서 Gigamit sa Dios si Gideon sa pagluwas sa Israel gikan sa pagpanglupig 미디안의 그 ug 앞에서 pagpahiuli sa nasod. 예, 자주 그 주권을 회복할 수 있도록끔 인도하시는 그 장면인데요. 예, Tanawon nato ang chapter 7 verse 1. Sa verse 1 na isulat, si Gideon o Jerubbaal ug ang tanan niyang mga tawo sayong namangon ug nagkampo duol sa tubod sa Harod. 곁에서 진을 찾고 Ang kampo sa mga Midianhon dito na imutang sa walog sa amihanan sa bungtod sa More. Ang ginumingon kang Gideon, daghan ra kayo kining mga tawhan nga miuban kanimo nga gamiton ko aron pagbuntog sa mga Midianhon. Makaingonon niya ang mga Israelita nga nakadaog sila tungod sa ilang gahom ug dili ako nila pasidunggan. 하기를 Sulti ang imong kasundaluhan nga kadtong, kinsay pasabot nining kadtong, sila kadtong nahadlok, ingon nga mga tawo makahimo pagpauli. 길라산에서 떠나 돌아가라고 했습니다. 자, Sa ato pa, kadtong nahadlok, wala mituo nga ang Dios mohatag og kadaugan sa mga Israelita. 이스라엘 군대에게 허락하셨다는 사실을 믿지 못하는 사람. Wala mituo nga ang Dios nagiya og nanguna ni ining tanang panghitabo. 하신다는 사실을 믿지 못하는 사람. Og nahadlok sila nga patyon sa ilang mga kaaway. 또 적들에 의해서 Unsa may gisulti kanila nga buhaton? 이런 사람들은 전부 어떻게 하라고 Makahimo pagpauli. 돌아가라고 했습니다. Usa ka dungog ang mahimong sundalo sa Dios. 하는 것은 참 Apan gipauli sa Dios kadtong walay pagtuo nga nagingon makahimo pagpauli. 돌아가라고 고향으로 다 돌려보냈습니다. 그럼 Ang mga sundalo nga nagpabilin mao kadtong may hingpit nga pagtuo sa Dios. 사람들은 전부 하나님에 대한 철저한 믿음을 가진 사람들을
Atong makumpirma nga sa matag panahon sama nila Gideon, Josue ug Moises, ang gusto sa Dios dili lamang pisikal nga kasundaluhan apan usab espirituhanong kasundaluhan. Kadtong mga nangurog sa kahadlok gipapauli. 집으로 돌려보냈습니다. Busa 22,000 ang namauli ug 10,000 lamang ang nagpabilin. 남은 자가 1만 명이었더라 하고 했습니다. Sa 32,000 ka sundalo, 22,000 ang nangurog sa kahadlok. 떠는 사람들이었습니다. Sa ato pa, wala sila'y pagtuo sa Dios. Gipapauli sila. 이제 집으로 돌려보내는 이런 형국에 지금 놓이게 되었습니다. 자, 결국 Gisultihan sa Dios si Gideon 통해서 nga bisan ang 10,000 ka tawo daghan ra kaayo. Wala gitugutan sa Dios nga ang kadaghanon sa tawo daghan man o gamay mao'y sukdanan sa kadaugan o kapildihan. 서로 작용하게 하지는 않으셨습니다. Gipakita niya kanato nga ang iso dili ang gidakon sa kasundaluhan apan kun unsa kadako ang ilang pagtuo sa Dios. 어떤 그 문제가 거기에서 Ang tanan nagikan sa ilang pagtuo. 주고 계신데요. Atong tanaw ng verse 4. Ang Ginoo mingon kang Gideon, daghan gihapon sila, dada sila ngadto sa suba ug sulayan ko sila alang kanimo. 그래서 내가 너를 위하여 그들을 시험하리라. 무릇 Ang paubanon ko kanimo 이가 muban, 너와 함께 가리라 하면 그는 너와 함께 갈 것이요. ug ang dili ko paubanon 이는 너와 dili 함께 muuban. 갈 것이라 하면 그는 가지 말 것이라 하신지라. Gidala ni Gideon ang mga sundalo ngadto sa suba ug ang Ginoo mingon kaniya, 무릇 lain na ang tanan nga mulala sa tubig sama sa iro, 너는 따로 gikan ni adtong muluhod aron pag-inom. 끓고 마시는 자도 그같이 하라 하시더니 Dihay tulo ka gatos ka tawo nga mikabo sa tubig pinagi sa ilang kamot ug milala nini ang uban ng luhod aron sa pag-inom. 7절에 Verse 7. Unya ang Ginoo mingon kang Gideon, luwason ko kamo ug padag-on sa mga Midianhon pinaagi sa tulo ka gatos ka tawo nga milala sa tubig. Papauli ang uban. 남은 백성은 각각 그 처소로 돌아갈 것이니라 하시더라 하고 했습니다. 자, Sa 32,000 ka sundalo, 22,000 ang nangurog sa kadlok. 하나도 10,000 na lang katawo ang naibilin. Mingon sila, wala kami mahadlok. Musunod kami sa kabubuton sa Dios hangtod sa katapusan. Nakita sa Dios nga ang uban sa 10,000 bisan og maisog sa karon, sa ulahi, muluhod sa kahadlok, busa, gibulag niya sila. 가려내셨습니다. Unya, tulo ka gatos na lang ang naibilin. 그 300 Ang kadaugan ni Gideon, uban sa tulo ka gatos ka tawo nga may pagtuo, batok sa libuan ka mga kaaway, 온전히 다 물리친 놀라운 기도원의 역사를 바라볼 때 nagpakita nga ang Dios nagpili ni atong adunay hingpit nga pagtuo kaniya ang mahimong iyang kasundaluhan. 사실을 확인할 수 있습니다. Gisala sa Dios ang bisan kinsa nga maimpluwensyahan sa ilang palibot ug mga sitwasyon. 사람들은 아예 하나님께서 다 골라내셨습니다. Niining panahon na sa Ebanghelyo usab, sumala sa 2 Timothy chapter 2, 군사로 nagingong gitawag kita nga maayong sundalo ni Kristo. 그 군사들 Sama sa kasundaluhan ni Gideon, magamit lamang kita nga hustong sundalo sa Dios. Kung kita may pagtuo. 믿음이 필요합니다. 우리 Kinanglan natong naon kinsa ang mangulo, mugiya sa atong ebanghelyo ug unsa ang resulta. 무엇일지 이걸 꼭히 생각해야 되겠습니다. Kadtong nahadlok magunaw na. Unsa ka kung mapakyas kita? Unsa ka kung moabot ang problema tungod sa atong kapakyasan tungod ni ana kanunay silang nahadlok. Giandam na daan sa Dios ang tanan. Ang kinanglan ng natong buhaton maong pag-adto. Gisugo niya kita nga moadto sa Samaria ug sa kinatumyan sa kalibutan ug himuong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Gisultihan niya kita sa tanang buhaton. Apan ang uban nagduha-duha. Epektibo ba kini? Dili na ko kaya. Sa akong sitwasyon, kini kay daw imposible. Imbis na magunaw na sa Dios, pirmi lang sila nagpokus sa ilang kaimtang.
환경만 Tungod nagpadayon sila sa pagpokus lamang sa mga kahimtang sa ilang palibot, napil sila sa 22,000 nga gikuha sa Dios gikan sa 32,000. 자기도 알지 못하는 순간에 속하게 되었고 Ug wala gani sila nakamatikod nga taliwala sa napulo kalibo, wala sila mapil sa 300. Mga igsuon, wala magtanaw ang Dios sa gidaganon sa tawo. Nigipili niya ang tawo tungod sa kahanas. 금술의 실력을 보고 뽑은 것도 아니고 그들을 Sa pagpili sa Dios kanila, ang gibasihan mao kun may hingpit silang pagtuo kaniya ug gihatagan niya sila kadaugan. 승리를 주셨습니다. Pinaagi sa Biblia na pamatud-an nato nga ang Dios nagtuman sa tanang buhat sa ebanghelyo pinaagi sa mga naay pagtuo. 기록하셨다는 사실을 성경을 통해서 확인할 수가 있겠습니다. Tan-awon nato ang kadaugan sa Judges chapter 7. 승리하는 장면만 잠깐 보도록 하겠습니다. Padayon ta sa verse 19. Chapter 7 verse 19. 기도원 Si Gideon ug ang iyang usa ka gatos ka tawo miabot ul sa kampo sa wala pay tungang gabii, human lamang gayud pulihi ang gwardya. Panahon na alang sa mga gwardya nga magpuli-puli sa ilang turno. 했죠. Unya gipatingog nila ang mga budyong ug gibuak ang mga tadyaw nga ilang gibitbit. 항아리를 부수니라. Ang tulo ka grupo mibudyong ug mibuak sa ilang mga tadyaw. Sa wala nilang kamot gibitbit nila ang sulo ug sa tuong kamot ang budyong. Ug naninggit sila, espada alang sa Ginoo ug kang Gideon. Ang matag tawo nagbarog didto sa ilang dapit libot sa kampo ug ang tibuok ka sundaluhan sa kaaway nanagan ug naninggit. Samtang nagbudyong ang 300 ka tawo gipaunay sa Ginoo sa pagtinigbasay ang mga Midianhon. Nanagan sila paingon sa Zerera hangtod sa Betsita ngadto sa lungsod sa Abel Mehola duol sa Tabat. 또 답밭에 가까운 아벨 모홀라의 경계에 이르렀으며 이 Unya, gipanawag ang sakop sa banay ni Neftali, ni Aser ug ni Manases ug gigukod nila ang mga Midianhon. 이렇게 Pila ka sundalo ang namatay niining paagiha? 수가 얼마가 된다고 했습니까? 135,000 ka mga lalaki ang napildi. 그래서 죽임을 당했습니다. Bisan tuod 300 lang ka lalaki ang misinggit, nahitabo kining katingalahang butang. Misteryoso ang paagi sa Dios sa kadaugan. 승리의 어떤 그 방법은 기기묘묘합니다. Dili nato kini mahunaw-naan. Basin magunaw na ta. Unsaon nato pag-atake ang atong mga kaaway? 화살을 Pila ka tawo ang atong mapatay gamit ang mga pana ug espada. 몇 명을 쓰러뜨려서 언제쯤 Kanusa moabot kanato ang kadaugan? 돌아올까? Imposible kayo nga ang 300 ka sundalo makapatay og 135,000. Apan, ang Dios dali nga nagiya sa tanan aron ang kasundaluhan ni Gideon mudaog. 모든 역사를 그렇게 만들어 가셨습니다. Ang bugtong kondisyon nga gipangita sa Dios mao ang pagtuo sa kasundaluhan. 그리고 Gipili niya ang ingon nga mga tawo. 두려워 떠는 사람, Ang bang mga tawo nahadlok ug nagduha-duha nagunaw na. 서리는 사람. Unsa ka kung mapakyas kita? Bisan pa nga ang Dios mismo ang nangulo kanila, sila nahadlok sama sa kasundaluhan nga gipanguluhan sa mga tawo. 이렇게 하는 Gisalikway sila sa Dios gikan sa iyang kasundaluhan. 군대 자격을 없이 했습니다. Ang buhat sa Dios katingalahan. 그 300명만 데리고 Migamit siyag 300 katakos nga mga lalaki. O gilaglag ang 135,000 katawo sa usa ka talagsaong paagi nga daw wala sila'y bili. 의 역사를 바라본다면 복음이 Kini motubag sa pangutana alang kanato karon. Isip mga sundalo sa ebanghelyo, unsa nga kinaiya ang gikinahanglan natong batunan aron mahimo ang bulaton sa ebanghelyo sa Dios. 계신 장면입니다. 자, 성경 Dili nato angay palabyon o kalimtan ang klarong gitudlo sa Biblia. 이 길들을 우리가 또 놓치거나 잊어버려서는 안 되겠죠. 여호수아 Tanawon nato ang Joshua chapter 6 verse 1. 우리가 Ang 너무나 Dios 잘 아는 naghatag og kadaugan sa Israel batok sa Jericho 여호수아를 앞세워서 uban ni Josue. 이스라엘에게 승리를 주시는 장면을 볼 수 있습니다. Chapter 6 verse 1.
Gisiran pag-ayo ang mga gangaan sa Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita, walay makasulod o makagula sa syudad. Unya ang Ginoo mingon kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari niini lakip ang maisog nga mga sundalo. 모든 군사는 Ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad bakaw sa matag adlaw sulod sa unom ka adlaw. Pito ka pare ang maguna sa sudlanan sa kasabutan. Matag usa ka nila magdalag budyong nga sungay sa laking karnero. Sa ikapitong adlaw ikaw gang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad makapito uban sa mga pare nga magpatingog sa mga budyong nga sungay. Unya patingogon nilagdugay ang mga budyong. Inikadungog ninyo niini pasinggita ang tanang mga tawo ug unya mahugno ang kuta nga naglibot sa syudad. Ug ang tanan mo dali pagsulod sa syudad. 그 성벽이 무너져 내리리니 백성은 각기 앞으로 올라갈지니라 하시더라 하고 있습니다. 영적으로 Gisugo sila sa Dios nga makigaway sa usa ka gubat nga daw dili gyud sama sa tinod nga gubat, espirituhanon man o pisikal. Ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha. Sa ikapitong adlaw magmarcha libot sa syudad makapito. 7일째는 Inikadungog ninyo nini pasinggita ang tanang mga tawo unya mahugno ang kuta nga naglibot sa syudad. 동시에 다 외치는 일만 하면 된다 하고 했습니다. Dili gani kinahanglan ang kasundaluhan didto. 어떤 전 Aduna untay gubat. Apan daw murag walay timailan nga kini mahitabo. 벌어질 전투가 없는 Gihatag sa Dios kanila ang maong estratehiya. 전략으로 지시를 했습니다. Gisunod gayud sa kasundaluhan ni Josue 말씀을 ang mga pulong sa Dios. 준행을 했습니다. 자, 준행한 Basahon nato ang verse 15 aron makita ang resulta sa ilang pagsunod. Mupadayon kita sa verse 15. Sa ikapitong adlaw namangon sila sa pagbanag-banag sa adlaw ug milibot sa syudad sa samang paagi sa makapito. Katurang adlaw nga milibot sila sa syudad makapito. Sa ikapitong paglibot nila, human patinguga sa mga pare ang mga budyong, gingnan ni Josue ang mga tao, paninggit kamo, kay gitugyan sa Ginoo kaninyo ang syudad. 을 주셨나니라. Ang syudad ug ang tanan nga anaa niini gihukman nga laglagon sa hingpit ingon nga halad ngadto sa Ginoo maula may luwason si Rahab nga nagbaligya sa iyang dungog ug ang iyang panimalay tungod kay gitago man niya ang atong mga espiya. 이렇게 하시면서 이제 이 Tan-awon nato ang verse 20. 백성은 외치고 Busa gipatingog sa mga pari ang mga budyong nga sungay. 팔 소리를 듣는 동시에 Sa pagkadungog niini sa katawan, naninggit sila ug nahugno ang paril. 백성이 Unya ang tanang mga tao nanulod sa syudad ug giilog nila kini. 취하더라 하고 했습니다. 그 Ang Jericho, ang unang syudad sa Kanaan, nga ligon nga kuta. Gilibutan sa Israelita kaysa sulod sa unom ka adlaw, unya pito ka beses sa ikapitong adlaw. Nagsinggit lang sila ug nangahugno ang ligon nga mga paril sa Jericho. Diri usab gikinahanglan sa Dios ang pagtuo sa kasundaluhan ni Josue. Makadaog ba kita niining paagi ha? Makadaog ba kita sa gubat sa niining nga paagi? Uno na ang estratehiya sa gubat, ang mga pamaagi sa Dios alang sa kasundaluhan ni Gideon ug kang Josue sa Jericho lampas sa tawhanong pangatarungan. 예리고에서 사용하신 이 방식은 Ang iyang mga pamaagi labaw pa kayo sa kasagarang sentido komon. 다 뛰어넘는 방법이었습니다. 도저히 Busa, 할수 없는 kinanglan natong tagton ang kamaturan nga sa matag panahon 하나님께서는 gipanguluan sa Dios ang kasundaluhan sa Israel sa mga paagi nga labaw pa sa pagsabot sa tawo. 필요가 있더라는 것입니다. Unya, unsa ang gipangayo o gisugo sa Dios sa iyang espirituhanong kasundaluhan nining panahon na. 어떤 지위를 지금 주고 계시는지 Nining panahon na, kung kita mo lihok uban sa pagtuo sama ni Josue o Gideon ug mubuhat sumala sa gisugo sa Dios, unsay mahitabo? Mahitabo ang tanan sumala sa gingon sa Dios. 우리는 Apan aduna kitay dili maayong batasan sa pagtan-aw sa atong sitwasyon. 보고 형편을 Atong ginatan-aw ang atong mga kahimtang, ang atong palibot ug ang giunaw-na sa uban. 살피고 Ang kasundaluhan sa Dios usa ka kasundaluhan nga nagmarcha uban ang pagtuo. Dili ba kini tinuod? Kung buhaton nato kini, ang Dios mohatag kanato sa resulta nga iyang gisaad. 틀림없이 우리에게 주셨습니다. Apan daghan kitang kabalaka samtang nagahimo kita sa maong buhat. 많이 합니다. 인간적인 Tungod sa ilang tawhanong mga huna-una, 인간적인 pamaagi o kahadlok, 것이 전부 들어가다가 보니까 giingnan sila, dili kamo kwalipikado, pauli kamo.
ug 22,000 ang mipauli. Sa 10,000 ka mga lalaki, 9,700 ang mipauli. Ug ang Dios nagdala og kadaugan nga adunay 300 lamang. Kini nagpakita nga ang Dios kanunay nga nagabuhat sa iyang ebanghelyo. Pinaagi sa langit ng kasundaluhan sa pagtuo, daghan man sila o jutay. 통해서 당신의 복음의 역사를 진행하시고 이끌어 가셨다는 사실을 확인해 볼 수가 있는 것입니다. 자, 그렇다면 Unya, 오늘날 unsa may gisugo sa Dios sa kasundaluhan sa ebanghelyo sa panon sa Espiritu Santo. 누구의 말씀을 주셨는가? 마태복음 Atong tanaw ng ebanghelyo ni Matthew. Matthew chapter 24. Atong tanawon ang verse 13. 13절의 말씀 보시면 그러나 Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod nini ang tanang mga tawo ug unya unsay mahitabo moabot ang katapusan. 복음 군대에게 이런 Gitudloan ni Jesus ang iyang kasundaluhan sa ebanghelyo bahin niining katapusan. Ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios sigurado iwali ngadto sa tibuok kalibutan ug ang buhat sa ebanghelyo matapos. 될 것이다. Padayon ta sa chapter 28. 같은 Matthew chapter 28 verse 18. 예수 Miduol si Jesus ug mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinunan ng tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. 하시리라 하시니라 하고 있습니다. Si Jesus, ang commander sa langit ng kasundaluhan sa ebanghelyo, mingon nga kining ebanghelyo siguradong iwali sa Samaria ug sa kinatumyan sa kalibutan. Ug nagtudlo kanato sa pamaagi, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. Sa mga gisugo sa Dios si Josue sa paglibot sa Jericho kausa sulod sa 6 ka adlaw ug makapito sa ikapitong adlaw, naghatag ang Dios og pamaagi unsaon pagpatuman sa iyang mga sugo. 모든 Unsay buhaton sa tanang nasod? Tungod ini sa inyong pagpanglakaw himuha nga akong mga tinunan ng tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Sama sa nasulat sa Matthew chapter 24, kung kini mahitabo ang ebanghelyo sa gingarian sa langit makumpleto. 보시게 된다는 것입니다. Kasundaluhan man kini ni Josue o ni Gideon, ilang gibuhat ang eksaktong giingon sa Dios. 말씀하신 그대로 Unya, unsa may nahitabo? Nadawat nila ang resulta sumala sa saad sa Dios. 전부 얻었습니다. Unya, unsa man pod sa kasundaluhan sa ebanghelyo sa Dios karon? Kinahanglan kita motuo nga tumanon sa Dios ang iyang pulong ug buhaton ang ebanghelyo, dili ba? Ang Dios mingon, 온 세상에 kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Ug hangtod nga matapos ang buhat, unsa may iyang buhaton alang kanato? Sa Isaiah chapter 41, dili ba siya mingon, tabangan ko ikaw. Kita ang mga sundalo sa ebanghelyo sa gingarian sa Dios. Ang Dios mismo ang nagiya ug nagtabang kanato. 복음 군대요 군사들이 바로 오늘날 우리들입니다. 근데 Apan kun kita magduha-duha ug mahadlok nga musulay tungod kay kita walay pagtuo, unsa kaha ang isulti sa Dios kanato? Pauli sa inyo, pauli sa imong lungsod nga natawhan. 잠시 쉬거라 말이죠. Sama sa mga kasundaluhan ni Josue ug Gideon, ang kasundaluhan sa ebanghelyo nga gitawag sa misyon sa Dios, kinahanglang adunay pagtuo. Kinahanglan kitang maminaw sa pulong sa Dios. 하나님께서 주신 Ug musalig nga ang iyang buhat matuman sumala sa gisaad. 이루어진다는 사실을 Kini ang ebanghelyo sa Church of God nga kinahanglan natong tumanon. 우리 하나님의 교회 복음입니다. Kinahanglan usab kitang maisama sa mga kasundaluhan ni Gideon ug Josue. 그들이 Imbis nga magunaw na, nakadaog sila pinagi lang sa milagro sa Dios, 이런 단순한 angay natong pangutanon, pinagi sa unsa gihimo sa Dios ang maong milagro, 이루어 주신 unsa ang papel sa Dios ug ang papel sa mga sundalo. 역할은 무엇이었고 그 군사들의 역할은 무엇이었는가?
Sa dihang mingon ang Dios lakaw, sila miadto. Sa dihang mingon siya, paghimog mga tinunan, ilang gibuhat. Sa dihang mingon siya, bunyagi sila, ilang gibunyagan sila. Sa dihang mingon siya, itudlo ang akong mga sugo. Ilang gitudloan sila sa pagtuman. 지도를 했구만. Samtang ginabuhat kini, ang ebanghelyo gisangyaw ngadto sa tanang kanasuran sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan nga wala gani nato kini mamatikdi. 다 알려지고 Bisan pa man nga wala ninyo kini buhata usa ka simbahan ang natukod sa Ushuaia ug sa mga hilit nga lugar nga wala pa ninyo maadtui. 교회가 세워져 있구만. Kung maingon ang Dios, buhaton ko ang tanan, pusayaw ka balaka. Pagmartsa lang kausa sa usa ka adlaw sulod sa unom ka adlaw ug 7 ka beses sa ikapitong adlaw. 바뀌씩만 Ang ato lang buhaton kay sundon og eksakto ang iyang giingon kanato. 만 하면 됩니다. Unya, unsa may mahitabo sa ebanghelyo? 어떻게 된다고요? Dili ba nagsaad na ang Dios nga ang ebanghelyo masangyaw sa tibok kalibutan? 하나님께서 다 해놓을 것이다. 그 미리 약속해 놓지 않았습니까? Kinahanglan natong isangyaw sa tanan ang ebanghelyo sa kinabuhi nga gitudlo kanato ni Amahan o Ginahan. 누구에게나 Unsa ka kun moingon ang atong silingan, tupad lang ta og balay pero wala gyud ko nimo gisangyawan. 않느냐? Aron dili kita makadungog sa sama nga mga pulong sa pagreklamo gikan sa atong palibot, 에서부터 atong buluhaton ang pagsangyaw sa mayang balita sa atong mga silingan, kaila, paryente, pamilya, mga higala ug mga katrabaho. 다 이 복음의 소식을 전파하는 것은 우리의 일입니다. 그러나 Ang uban maminaw ug ang uban mo sa likway. 거절하는 사람이 있겠죠. 그러나 하나님의 Apan, 백성들은 kung dili nato sila sultihan, ang mga langitong tao dili makadawat sa kamaturan. 이런 어떤 입장이 Busa, kinahanglan natong isulti sa tanan. Dili nato kalimtan ang atong misyon. Kita ang mga sundalo sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios. 결단 것도 잊지 마시고 Kinahanglan kita mahimong mga tawo nga makapasalamat sa langitong Amahan ug langitong Inahan ug napulo ka libo ka beses alang silang grasya nga gitugutan kita nga makaapil sa ilang dakong lakang. Ug ihatag kanila ang dakong kalipay ug himaya pinaagi sa pagpamungag mga mahimong mambubuhat sa ebanghelyo. 아버지 어머니께 큰 기쁨과 영광 돌리는 여러분과 제가 꼭 됩시다. Wala na ilaing gikonsiderar ang Dios nga kwalifikasyon para niining trabaho. Ang Biblia nagingon nga ang labing importante nga kwalifikasyon alang sa kasundalohan sa Dios mao ang pagtuo. Pagpadayon kita sa paglakaw sa dalan sa ebanghelyo, uban ang pagtuo nga ang tanan matuman sumala sa gingon sa Dios. 또 행진할 수 있는 저와 여러분 Gusto na akong tapuson ng sermon. Daghang salamat. 하겠습니다. 감사합니다.